Mayong adlaw no sab mga igsoon. Aniya no sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Lunes, Setyembre 22. Ang uluhan sa tong leksyon mga igsoon, naguluhan kinig mga halad og ang espiritu. Mga kaigsonan, karon nga Lunes, ato lang tan-awon ang bahin sa mga halad og ang espiritu. Ang atong leksyon nagdala kanato og usa ka talagsaon nga istorya kung giunsa sa Dios pagtandog sa kasing-kasing sa katawhan aron motabang sila sa pagtukod sa tabernakulo. Og pinaagi nini mga igsoon, makita nato kung giunsa pud kita karon tawgon sa paghalad og pag-alagad alang sa iyang buluhaton mga kaigsonan. No? Dinhi sa atong leksyon ay unang pangutana, nag-ingon dinhi nga basa ang Exodo 35:4 og Exodo 36:7. Ingon dinhi unsang hinungdanong mga leksyon ang atong makita dinhi alang kanato karon. Tubag, ang dako nga leksyon maong kung ang Espiritu sa Dios maglihok sa kasing-kasing, ang paghatag mahimong malinawon ug malipayong binuhatan. Ang mga Israelita wala maghatag tungod kay gipugos sila, kundili apan tungod kay nalipay sila sa pagpasalamat sa Dios. Nindot kaayo naon mga igsoon nga kung ang Espiritu magtandog kanato, musunod dayon ang pagkamaayo sa kasing-kasing. Ug karon mausab kini ang paalala nga ang atong mga halad dili lang material, kung dili apil ang panahon, talento ug kusog mahimong usa ka dako kaayong bahin sa buluhaton sa Dios mga igsoon. Sa pagpadayon sa tong leksyon mga igsoon, sa pagtukod sa tabernakulo, daghan ang gikinahanglan. Unsa man, bulawan, salapi, kanang ginatawag diha og tumbaga, bato, panapton, kahoy nga akasya ug daghan pa. Ang tanan niini gihatag gikan sa kasing-kasing. Ang uban usab wala lang maghatag og materialis, apan ilang gihatag ang ilang kahanas ug panahon. Ang mga artaseno, mga mananahi ug bisan kinsa nga adunay talento nagserbisyo alang sa Dios. Klaro kayo mga igsoon nga ang buluhaton dili lang nagkinahanglan og kwarta, kung dili usab og kusog ug abilidad mga kaigsonan. Sama sa atong ginabuhat sa atong mga kaiglesiyahan mga kaigsonan, nagkalenlain nga mga buluhaton apan atong gitampuhan no sa pinaagi og unsa ang nanato, dili lang sa mga salapi mga kaigsonan no. Sa pagpadayon, hinumdumi mga igsoon, gipanalanginan sa Dios ang mga Israelita gikan sa ilang paggawas sa Ehipto. Nadala nila mga gasa nga ilang nadawat gikan sa mga Ehiptohanon, ug karon ilang higayon nga magpasalamat pinaagi sa halad. Nindot nga tan-awon, sobra pa sa igo ang ilang gihatag hangtod si Moses napugos sa pagpahunong kanila. Unsa kadako mga igsoon ang pagbati nga nalipay sa paghalad. Dugang pa, gipuno sa espiritu si Bezalel og Aholiab. Dili lang nga maalam sila, pero giuyunan sila sa balang espiritu aron sakto gyud ang ilang trabaho mga igsoon. Mao kini ang pamaagi sa Dios. Kung siya ang naghatag sa buluhaton, siya usab ang naghatag sa gahom aron kini mahuman. Mga igsoon, sa pagpadayon, makahulagway kini nga ang gasa sa Espiritu Santo nagalihok sa tanang matang sa abilidad. Ang Espiritu nagalihok dili pinaagi sa salamangka, kung dili pinaagi sa praktikal nga abilidad ug kahibalo. Mao kini ang pahinumdom nga sa matag buluhaton sa Dios, kung buhaton nato kini uban
sa balang espiritu mahimong hapsay ug mahuman kini alang sa iyang himaya nga kaigsunan. No, pagkanindot kayo, I know nga ato na ning naaplikar sa ato mga buluhaton sa iglesia nga motrabaho tang wala ang pagbagulbol, wala ang pagbagutbot, no? Kay naa ka nato ang Holy Spirit. Mga igsoon, na ay katapusang pangutana sa atong leksyon dari sa Lunes nag-ingon, unsa nga espirituhanong mga gasa nga imong nadawat diha sa Espiritu Santo? Tubag, ang matag-usan nato adunay espirituhanong gasa. Uban sa kaayo sa pagtudlo, uban sa talento sa pag-awit, uban sa pag-alagad ug pagtabang sa tanang buluhaton sa iglesia. Apan dili na to kalimtan mga igsoon nga ang gasa mahimong gamhanan lang kung anaa ang bunga sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. Unsa pa, na ang gugma, na ang kalinaw, na ang pagka mapailubon ug uban pa. Ang gasa ug ang bunga magkauban kini sila mga kaigsonan, kay pinaagi niini mahimong epektibo ang atong pagpangalagad ug ang atong buluhaton diha sa atong tagsa-tagsa ka mga iglesia mga kaigsonan. Sa pagtapos, unsa man ang atong leksyon karon? Una, ang paghatag ug paghalad kinahanglan gikan gyud sa kasing-kasing mga kaigsonan. Ikaduha, ang Espiritu Santo mao ang naghatag og gahom og talento sa matag usa kanato. Ikatulo mga igsoon, kung ang Espiritu Santo maglihok sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, sobra pa sa igo ang mahitabo mga igsoon. O ang ikaupat, ang espirituhanong gasa magalambo lamang kung makita nato ang bunga sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. Mao kini mga kaigsonan ang panawagan kanato. Ang Espiritu Santo magpuno kanato, dili lang aron magbaton ta og gasa, apan aron ato kining gamiton alang sa iyang himaya. Kay kung ang matag usa maghatag ug mag-alagad, hayag ug malambuon ang buluhaton sa Dios. Mga igsoon, sa pagtapos mag-amputa. Labing balaan ug gamhanan namo nga Dios nakasketasan sa mga langit. Salamat o Dios sa imong Holy Spirit nga nagahatag sa among kusog, talento ug kasing-kasing nga magahalad alang sa imong buluhaton. Tabangi kami nga gamiton kini uban sa bunga sa Espiritu. In the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, mga igala, salamat na usab sa iyong pagtanaw, pagpaminaw, nining atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.